Magapadayon ako sa paghimamat sa matag usapin na agi sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo. Kansang kining ngalana siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon og sumalabot. Mayo na usab nga adlaw diri sa Amerika. Og sa akong panawagan nga o sunod adlaw na ang atong live broadcast nga diha gayud sa Facebook kay para sa mga pastor o pastora o Christian believer sa atong hulbot tungag bakid mimi sumay. Kung panalitan, nakadawat na ka, apil ka gyapon na ini. O ang imong ngalan mo imong hulbotan natural, dili nato ingon og kanang tiwayon. Nagyat putay ihatag nimo nga pahalipay nga nakaapil ka og nakadawat na po kaglaing panalangin. Og tuod man manawagan ko nga hilabihan nagsugod-sugod na og panghatag ang atong mga kaigsuonan sa ilang mga video sa ilang international singing contest based in America. Third round ni siya. So kadtong mga muapilay niini mudawat pa ko. Alang ni adto usab nga nakakanta na, ang ako lang panawagan, kinahanglan nga mukanta ka, ayaw pugni ang imong kamot. Kana bang napoy action ba? Kinahanglan tagaan nimo kinabuhi ang imong gikanta. Para nga diin uyon po ka sa akong pagpaniid. Unya ang importante nining pagapil sa tong third round sa International Singing Contest based in America, unahon nimong kanta ang in English. Sa magkanta kag in English, bantayan nimo ang imong pronunciation. Dayon, sunod, ayaw pag kulba-kulba, kundili ihatag ang tinuod nimong pagsalig nga angayan ka sa maong pulpito sa pag-awit. O sa muawit kanina, dili dawaton ko tong nagkanta sa gawas lang nga naa ka sa inyong pulpito sa inyong simbahan. Kining pamagiha, nagrepresentar ka sa inyong simbahan nga hingabot na og Amerika. Ang inyong pangalan sa inyong simbahan, ang ministry sa inyong pastor, hinabot nag Amerika tungod kay ngano, tungod na nimo sister o brother nga nagpagamit sa Ginoo ning atong contest, International Singing Contest. So, niini, hulat-hulat sa ko ninyo. Total, di man tayo nugad dali. Ang importante lang, maandam ang imong pagkanta unya. Kung musugot po muna ko, ang akong tambag mo nga panalitan karon, paghatag sa imong video nga murag di ko kauyon, mayon po ko nga usba lang sa sister, usba lang sa ni brother, para nga diin mahaom ang imong plataporma sa pagkanta. O mao gyapon ang mahimong champion niini, ibangga nato sa unang champion, sa ikadawang champion, hangtod sa 10 ka champion. Tuguti ko nga makahulam na usab sa inyong panahon, sa inyong idulungog alang na usab sa atong pagtimbang-timbang o kini mao ang atong pagpaminaw sa maong tunay nga ebanghelyo. Akong natandog pagbalik ang Malakias 3:10 kagahapon. Gusto ko nga di ko mubiya nini og di yun nato ni masabtan. Kanang giingon sa Malakias 3:10 ba? Ingon siya 5:10, 15, 20. Okay. Akad tan-aw maguko sa akong oras, no? Okay. Ingon siya, dadaan ninyo ang inyong mga halad o ikapulo sa balayn tipiganan aron. Anita paghisgot karon aning gingalag aron. Akong gisulti kagahapon, ngalos-halos ang tanan nangamatay na ganing ubang mga Kristohanon nagatod sa ilang ikapulo og mga halad. Apan, mayon kog apan kay ngano man usa ko nga niini. Nga kanang tumoy nga gisgutan sa Malakias 3:10,
wa pagyud na maangkon. Kanang giingon ba nga, sulay ako ninyo karon, di ba ablihan ko ang mga tambuan sa kalangitan, o gibubo ko ang mga panalangin nga wa na'y dapit kabutangan. Muna'y akong gitutok pagayo sa tong paghinabi karon. Apan sa dili pa, ato sang hisgutan tong giingon aron. Ano ta sa aron? Kung matuman lang ang pangandoy sa langit ng trono, sa ikapulo og mga halad, matuman ang tumoy sa iyang mga saad. Saad mangguna niya, di mangguna saad og relihiyon. Di na saad og kalibutanon nga saad, kundi langit nung saad. Sumala sa akong pagpaniid kay dugay naman ko sa kalibutan, wa pagyoy na angkon kaangkon ni Kung ako'y palaran diri sa Amerika, nga hinlinya ko og nga mahimo kong milyonaryo, ang karon akong giapilan 141 million ang usa. Ang ako na pong giapilan karon $311 million. Kung ibuhos ni si Ginoo sa akong kinabuhi, matuma na ang Malakias 3:10. Kana sa tinuod. Ato sang hisgutan kanang iudadon ang ikapulo og mga halad. Sa ato pa, kung hatagan ko sa Ginoo og $1 million, natural, ilain ako ang ikapulo. Sabot ta. Naibalo na taong sa dagan sa ikapulo. Ang siyam atua ang usa sa Ginoo. Muna ikapulo. Nakaron-karon, kung ako ang buligan sa langit ng trono diri sa Amerika, $1 million ang akong madawat nga ihulog sa langit ng trono. Kanang ikapulo og mga halad, kay gisgutan mo na sa Malakias, ako nang tumanon. Ako yun na tumanon, kay ngano, daghang kaayo ko ng mga Kristohanon, pag abot na sa dako kayong kwarta, dako kayong income sa iyang panarbaho, di yung katag anang ikapulo. Makahatag man gugma ra. Muna itong ikasulti. Gugma. Total, ang Ginoo Diyos, gugma man. Okay? Gugma ra. Kung ano man, hilabyan ka dako. Kung ako, under na akong gihibo sa akong pagkinabi karon. Kung ako ang buligan sa Ginoo diri sa Amerika og $1 million, natural. Di nako pakyason kanang giingon sa Malakias 3:10. Halad og ikanapulo. Lahi tong ikapulo og lahi tong halad. Dili mahitabo nga imong isagol ang halad nga maura ang ikapulo. Lahi ang halad og lahi ang ikanapulo. So sa ato pa, dako gyud kayo kay ngano man. $1 million binana. Di binana yung pesos. Nakaron, kay ako may muhatag niya na, ako may muhawid niya na sa ikapulo. Di na kumusalig og relihiyon nga pagsalig. Kundi ako na mismo. Kay nakaagin ako og kalibutanon nga pagsalig. Hingatag ko ikapulo para sa tabang sa simbahan. Maura gyapon ang dagan, wa madayon tong gingon og ibubo kung panalangin nga wa na dapit kabutangan. Aron matuman ng giingon sa Malakias 3:10 sa tumoy, ako'y muhawid. Okay? Ako'y muhawid. Di na ko yatag. Di na ko na yatag nimo, pastor. Ug ako na yatag nimo, lipong ka. $1 million binanang ako ang ikuan nimo. Ako ang bahin-bahinon sa ikapulo. Plus to pa'y halad. Okay? Lahi tong ikapulo og lahi tong halad. Kay giusa pa ang ikapulo og halad, o usarahan ako paghatag. Lahi man ang akong paghubad sa Biblia. Lahi man ko kumuhubad, di man ko iyon og relihiyon nga paghubad og grupo nga paghubad. Ang ako nga langit ng paghubad, ang akong gisunod. Okay, aniya. Ayun ako ni istorya ron kay daghang kayong naminaw na turong mga pastor o mga pastor o mga Christian believer. Sulot yung mga pastor. O mga kaisunan ko, aniya. Kuna ang buligan sa Ginoo diri sa Amerika sa $1 million, natural.
ilain nako ang ikapulo, tuwa pa'y halad. Okay? Dili nako ihatag nimo pastor. Kay di ka mao muhawid, okay? Di nako ihatag og relihiyon kay ngano man dili ka maong muhawid. Ako'y mangunay paghawid. Kay ako ra pod ang padaygan sa Ginoo nining akong paghinabi sa atong mga live broadcast karon. Aniya? Kung abtan ako diri sa Amerika og $1 million, natural ilain nako ang ikapulo plus butang ang plus 2 apay mga halad. Okay? Kining ikapulo nga gigahin ako sa $1 million. Di na ko ni gamiton para itukod og simbahan. Kanang ginganlan na to storehouse temple of God, dili na ko naggamiton. Di yun ako tandugon. O katong gingon og mga halad, di gyapon ako to tandugon. Galubog ra yun to para sa bulaton sa Ginoo. Sa diyang mahumanan akong tukod ang storehouse temple of God sa nagklaseng syudad. Lungsod ba? Sa Pilipinas, sa una nako buhos ang dakong panalangin. Ubang nasod, sa sunod na ang importante, ang Pilipinas. Okay? Pagkahuman sa maong building sa storehouse temple of God, sa akong kaugalingon, while nabot ang ikapulo, di na ko to hilabtan kay iya to sa Ginoo. Di na ko hilabtan tong halad kay iya to sa Ginoo. Kay mahadlok ko sa adlaw sa husay. Kay iya ra ba na? Maningil ra ba no ang Ginoo? Kay iya ko ng ikapulo, iya ko ng halad. So, unsa akong buhaton? Ibahin-bahin ako ang ikapulo sa nahuman akong storehouse temple of God. Ibutan talang 20 ka simbahan ako natukod sa syudad o sa lungsod. Kana labing minus ng una-una, 20. So, bahinon ako itong ikapulo sa 20. Maunay dapita, maunay ikabutang nako aning simbahana sa storehouse temple of God. Aning dapita, maunay akong ibutang ng ikapulo sa storehouse temple of God. Hinong dumi, tuwa pa'y mga halad, wa pa ito ilabot itong ikapulo kay mo may gingon sa Biblia. Dako binani kayong kwarta. Mao na nga, kay dako man kayong kwarta, bantayan na ni kay delikado. Kay niya sakyan ni kalibutanon. So sa diya nga, butang na nako sa imong dampit pastor, nga gitukod nako ang storehouse temple of God. Kanang kwarta ha, nga akong ikapulo, tumanon tong gingon aron adunay makaon sa akong balay. Nya kay dako man kayo. Membro 20 na kawok. Nya depositian sa ikapulo nako nga munang pila ka milyon ka pesos. Makahurot mong 20 ka buok kaon na dili. Ayuan ninyo patalingog ni ako ang live broadcast kay wala ni ingon og kanang sagol-sagulan og kalibutan ng tingwa. Aniya, sa diya nga, nanay nagpasako, 20 kabok. Bisan pa ko 200. Kaya kayo. Pagpakaon lang. Karon, magsimba man anong Domingo ha. Ibutan talag Domingo ang tong simba. Naapoy Miyerkules nga simba. Naapoy kung mahimo. Katulo sa usa ka semana magsimba aron makakaon ang tanan tawo. Katulo. Okay? Na may sobrana. Di yun na ni mo hilabtan, pastor, kay ikaw may akong gipiyalan anang kwartaha sa ikapulo. Kanang kwartaha, di man yun na mahurot. Ang akong programa, maune. Kaya dako man kayong i-deposito na ko sa maong dapit, sa maong simbahan. Mayon ko nga, ang mga membro muhatag og resume. Okay? Unsa nang mga iya bang kinabuhi, unsa iya ang dagan sa iyang nahuman ba siya high school, muna sa resume. College ba siya?
unsa iya ang gana sa iyang kinabuhi, negosyo ba? So karon, kay dako man kayo ang akong gipundo sa imong simbahan nga akong gitukod diya sa inyong dapit. Mingon dayon ko sa pastor, kana ikapulo diya kay pertin dakuha man kay na. Atong ipagamit sa mga membro. For example, ang membro nimo na ay silbing abilidad sa pagnegosyo. Kanang kwarta ha, ikapulo na ha, bantayin na ha, sa Ginoo na. Sister, kini ikapulo ning kwarta ha, gikan sa Amerika. Pagamiton ka niini, wala ni tubo. Ayaw po likay-likay ni kay kwarta ni sa Ginoo. Kay imo ning likay-likayan, delikado ka. Ang gaba sa Ginoo musunod sa imong kinabuhi hantod pa sa tibok nimong generasyon. Kay iyan ang kwarta ha. Sa inigdawat na sa maong Miss Sister, iyan ang inegosyo. Pag iyang inegosyo, naman to'y ginansya kay negosyo ko. Kuwaan to niyag ikapulo. Ang siyam iya, ang pulo iya sa Ginoo, ihatag sa maong dapit nga siya nagsimba. Kalingawan niya og uli ang maong gipuhunan sa ikapulo nga gihibutang nako sa inyong simbahan. Hangtod maimo na ang negosyo. Apil na sa gingon, aron adunay makaon sa akong balay. Ang membro hinumdume nga siya mamahaw maniudtog manihapon kada adlaw sa tibok simana. So ikaw nga nagpasakop sa Storehouse Temple of God, natural, bantayan nimo nga nang ipagamit nimo diya sa atong grupo kay ngano man kwarta na sa Ginoo, dili na ako sa Ginoo na. Karon ang ikapulo nimo sister kay tugutan naman ka sa paggamit sa ikapulo nga gibutang nako sa among simbahan. Hingtubo, hingdako pa kayo. Kay mo ko kag ikapulo plus to pa ang ginansa imo pa yuto. Ikaw nga membro nga nakasabot ni ining akong programa, mubalhan ka kag laing relihiyon. Wa na yun nimo gamit ang imong utok. Gigamit na yun imong kalibutanon. Unaw na, pagpasakop nimo sa Storehouse Temple of God, gipakaon na ka primero. Sunod, kay dako man kay akong ipundo sa mong simbahan sa Storehouse Temple of God sa ikapulo nga akong nadawat gikan sa Amerika. Kada adlaw ka naghimo og pagtabang sa buluton sa Ginoo. Kada adlaw ka nagkaon, pamahaw, paniudtog, panihapon. Dis amang ka nakakaon tungod sa imong gihimong negosyo. Nagnegosyo ka, unsa bang negosyo ha? Tindahan ba? Kadto iya naman to sa Ginoo. Kini matuman ang gingon, aron adunay makaon sa akong balay. Dili lang kay simbahan pa kanon, hasta pa ang imong kinabuhi kay hiningon ang Biblia, hibaw nga ikaw templo sa Dios. Templo ka, dili kay kanang simbahan mo'y templo. Ikaw mismo ang templo sa Dios. Puluyanan kaniya, mo nang ayuhon ka og tagad sa Storehouse Temple of God. Malipay mo nga natukod ang atong na-incorporate na sa Pilipinas, ang Storehouse Temple of God. Kay mo ni programa nako. Palitan karon, mananagat ka. Magagamit ka sa kwarta sa ikapulo sa simbahan nga gikan ako sa imong pagpanagat. Unya, og nakiabot sa imong panagat, naaman yung ka, bisa pa kung saan, naaman yung abot ka. Ayaw yung kawata ang iya sa Ginoo. Kaya nga naman, gikan na sa kwarta nga wala kawata. Kaya nga no, ang ako ikapulo, nga apil ko sa $1 million sa Amerika, wa na ko nakuha ay bisag isa. Cash dollar. Kaya nga naman, iniadlaw na unya sa husay, mga tubang ko
niya ng maong kaimtanga sa panalangin. Mura magnatas as nadin yun sa ko. Mura man og hapit na ta maapsan sa tong oras. Ako gyapon ning padayonon og mapon kay para nga diin makasabot yun mo sa gingon sa Malakias 3:10 aron adunay makaon sa akong balay. Dungagan pa ako naghiskot kay wa gyud ako mahuman. Hinay-hinay lang nasa nato ni pamaagi para nga diin makasabot ang tanan unsa gyud tuyo sa Ginoo sa pag-ingon niya. Sulay ako ninyo karon di ba ibu kong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Hangtod sa sunod nga panahon, ako na usab magaingon. Ang Ginoo magauban. Ug mga panalangin kanatong tanan, hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Ginoong Kristo. Amen og amen.